Mga igsuon, kahinumdumo atong miaging adlaw, niingon ko nga panahon nga kita nagsinati og sakit, mga pag-antos, mga problema, sama nga ang atong Ginoo wala minaog sa krus, taman sa katapusang gininhawa niya, iya sabtang ubanan bisan pa unsa na katuktok sa atong kasakit. Niingon pagani ko nga kung kita naghilak, siya usab mihilak kuyog nato. Sus, abi ninyo mga igsuon, nang limbawot gyud akong balhibo kagabi kay pagbasa nako sa ebanghelyo, maumay ebidensya nato nga si Kristo mihilak kung kita naghilak. Timing kaayo. Salamat Lord. Kay diri sa ebanghelyo karon naay prosesyon sa usa ka patay padulong na sementeryo. Usa to ka lalaki nga anak sa usa ka byuda. Pagkakita ni Jesus sa sitwasyon, unsay giingon sa in English, he was moved with pity. Sus, ingon sa among professor sa seminaryo sa una, pagbalik nilag check sa original gyud nga karaang teksto, aning moved with pity, kabalo mo unsay meaning? Hilak si Kristo. Hilak. So mga igsuon, before di ay muayo si Kristo og masakiton, dili day niya mapugngan nga matandog og makahilak. Sus mga igsuon, unsa pa may atong pangitaon? Unsa pa may atong pangitaon? Bahalag magbalik-balik kung ingon ninyo ani, total gabalik-balik mapud atong kalimot. Nga panahon gani nga kita nagantos na ay problema, gahilak, si Kristo ni kuyog na nato. Ayaw na lagkwintahan ng isig ka tao, kayo sahi mubiya gyud na sila nato, pero ang Ginoo dili og dili gyud na mubiya nato. Duhag gyud ta. Duhag gyud mo ang Ginoo og ikaw. So mga igsuon, basin ugma malimtan na pud niya. Please ayaw kalimot ana nga kung kita naghilak kay nagantos, si Kristo miantos mihilak kuyog nato. Pagkanindot, salamat Lord, salamat Lord. God bless.